latagaw. Hello mga amigos. Good morning. Time to wake up. Time to wake up as Jisco nagpa-alarm. Yeah. Kaduha na ng tingo ang alarm. Alas 10:30 na karon. Makot data. Si Bumigo. Migo eh. Hindi makita si Migo. Ngit. So guys, good morning. Good morning mga amigos. Apoy mutaw. Gawas taron kay pagdungag pagugkanon kay mag prepare tag food pagkaon para sa mga iro o iring. So mao na yatong routine mga amigos. Jila, so dungo. Banisa. Jila. Alin na Jila. Amigos, na humanatag pagkaon sa mga iro o iring. Ano man na sa tagpangilamos. Gawas na kay mukaon na ta. Kaon tag pamahaw. Mau nilagay ka dun sa mga dogs. Maggi opening at Fredo. Sa Maggi Golay. So mga Maggi, manakakaon ha? Ko anti ha? Nakakaon, nasig pangay pagkaon. Sige, mapugagawas ko ana ka. Lom de po ko ano? Kanal. Bebe. Gina. Mimi. Ay, Mimi kamay eh.
Dahil salamat ang pagkaon na nasa ako. Ikaw makatagal din sa bulag sa Jesus Christ. Mga unta mga amigos, natusudan kay sayote o skabitsi. Ang sayote ba? Okay nga.
Matagkaon mga amigos. Sa sila mga amigos ay nangaunton sila mga amigos. Kaon be. Kaon na sila. Kaon na sila sawag. Excuse. Murong sigig siyagit. Siyagit si Ino. Lido. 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 Upis ka, upis. Ikaw na.
Ayaw na pangayoan niya, kikita ka. Mga bata niya gamay. Okay. Mga amigos, mga pita. Pan o kape. So, mga pizza ko mga amigos, basta ikaw man ako pamahaw ba? Ikaw magkaon sa pamahaw. Mangita jud ko og kape. So mga pizza ko mga amigos. Kani pong mga dugis na ko, mangayo po ni sila pan. Kani pala. Mukoy, si Angela. Mga pita mga amigos. Sabi ba? Kau kapan be? Oh. Kau kapan Miko? Init. Pasok ang dila. Sinigrama na siya. Si Sabrina. Sabrina na siya eh. Si Sabrina. Si Sabrina. Tana Sabrina ta. Uli na ta Sabrina. Uli na ta Sabrina. Tana ta. Nah.
Uwan na sa dagong. Uwan. Tibog. Shh.
Si Ming. Okay. Saan gawason dito mga amigos kay Saba kay mga ero. Basin na yung mga tao ba na sulod. Awan nito Saba guys ko ano. Pido, office na Pido. Magi, office. Magi. Saba nila. Diyos ko. Tunog mo ng tagtae. Hoy, tog na. Haba kayo mo ha. Natuog ng mga kuwan. Saba kayo mo. Tuog na ta sila. Matog namin mga amigos. Tuog namin mga amigos. Tuog pa na mo. Tuog namin. Kaya las 3 na taon.